Nindot diri plus tadaha ba kay mingaw. Pwede pa pungkoon sa bato. Nindot kay magtungko. Tugaya po sa kung may labs ay. Akong giingnan nga. Ari ta mag-abot sa may daghang bato. Oh? Di may magbinatuay oy. Papungkoon ra nako siya ba. Pabot-pabot ng tagamay. Ay tapok-tapok niya. Nya kanang day. Tiwasan ni og kanang tapok diha ha kay bahin dito sa unahan napay daghang kahoy adto ko dito sa unahan aron mo daghan atong tapok ba kay tinguhan na ra ba padung. Mangita. Ka mamangita kag kahoy. Kahoy lagi akong tuyo. Unsa pa man di ay kadaghan ako nagadungog anak ma. Nagmit-mit ka ana tong panga atong boy palpak ba to? Nga meet ka tinahan ko nimo ha ayog inanaam ay ko mangahoy ko dito mangahoy ko. Antay lagi na. Oh lagi basta ha. Kana tapukan na diha ha. Kay adto ko dito sa unahan ha. Tulungan anak ha. Sure ba ka to siyang ko kahoy nga. Kan magkahoy diri. Na ba si mag-abot-abot to sa boy palpak. Sunod ni. Nadugay man oy. Hapon na daw tingog ng gangis. Pero kaya po ni bayhana oy. Naghana ra bang lamok klente. Uy, ay, ay, nara di. Abi ko diari ka mo agi diari. Ka mo agi di ay. Kanang gilipot ko. Akong gilipat si Inday lagi kay murag nagduda siya ba. Nagimensionan niya imong pangalan na kibaw na ka nga kung gusto masakpan ta. Ito na imong anak. Uy, parang ligas na siya ka ng duda-duda no nga. Tinuod man sa diyang pagduda. Oo, ganun. Lay siksiya ra ba, uy? Asa man taan ni magtago-tago, uy? Wa ka to nakasunod imong anak. Wala, uy. Akong gipatapok ang kahoy dito. Akong inay ipahurot ang tapok tanan. Aron di siya makasunod ba? Ay, imong gilipat? Ako ganing gilipat, ganing mabitaw ng tuyo ko dito. Imbes dool, rak ayo dire, pwede ra ko daanin. Dito na ko sa luyo ning agi. Di ani lang tao, mag-dit-dit ba, no? Ako ana sa tanin, uy. Daan pa ko lagi. Daan pa jud ko. Sa magapat abot mo ani. Daay. Wala man nag-abot-abot, uy. Yaon sa man na. Ha? Nangahoy man sagko. Oh, nangahoy pud ko. Naagira ko ba? Naagira ko. Uli sa kuha. Uli sa kuha. Sige lang. Ulit ta na. Ulit ta. Uy, Agay. Kibaw ka, kulungin na gulo na ako mama.